Sugdan na ang online registration sa dakbayan sa Talisay alang sa mga magpabakuna. Aron paspas ang proseso. Ang report ni Femery Dumabo. Sa pagkakaroon, kinahanglang mo fill up sa registration form nga ihatod sa kabarangayan ang mga buot magpabakuna. Human ni iniibutang kini sa mga kahon kung asa ka nasakop nga Rural Health Unit. Dinhimo ng encoding. Mato di Mayor Samsam Gulyas nga muabag kanila sa encoding ug sa ubang mga online processes sa manaon niya sa online registration ang mga tinun-an sa Talisay City College nga nag-intern. Nana sa ilaing grupo para ana. Na ilaing grupo mo ni nakatabang ang mga estudyante sa TCC. Ilahang grupo is encoding. Nasa grupo naghimo ta para lang yun sa scheduling. A big part of that is the EOC diri. Samtang gitudlo sa mayor si retired Police General Cecil Ezra Sandalo, konsultan sa Peace and Order sa Dakbayan nga maoy vaccine czar. Ang importante lang yun nako akong gipaklaro niya. First of all, a new vaccination site by next week. Another vaccination site by 3 weeks from now. Hopefully coordinate with PBB para ma-open ang vaccination site sa Toyota. Online registration parallel to house. Usa sa gimando ni Sandalo aron hapsay og kalikayan ang tapok-tapok sa pagpamakuna. Nga likayan ang pagdawat sa mga walk-in nga gustong magpabakuna. Those who are on the list, we accommodate. Except for very special cases where, say for example, the very sick, buffer number. Say for example, those who are listed for today, some of them were not able to come for one reason or another. We will try to accommodate them for tomorrow. Oba ni John Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.